Pagbukas sa limited face-to-face classes sa Bukirang Bahin sa Dakbayan, Sugbo, gihangop sa mga tinun-an nga samang gihangop uban usab sa mga ginikanan ug mga magtutudlo. Sayra nato ang ilang istorya, pinaagi nining RTV Presents. Welcome back to Singsin Elementary School! Freedom o kagawasan gikan sa kalisod nga gisagubang sa module ang gibati sa matinun-an, ginikanan og mga magtutudlo sa Singsin Elementary School. Sa pagbalik na sa face-to-face classes, mas epektibo na unya ang pag-umol sa kinaadman sa mga bata. Subling milanog ang tingog sa mga magtutudlo og mga bata nga misalmot sa classroom discussion. Si Ayes Marie panunsya nakahilak dihang nahinabi sa GMA RTV Balitang Bisdak tungod sa kalipay nga sa katapusan matarong na ang pagtudlo sa iyang maestra kanila. Dili siya makatuon og tarong sa ilang balay kay ang iyahang mga ginikanan nanginabuhi man usab. Para makahuman sir, para makatapon sa akong pamilya. Si Raisa Jean Abinuha ni Ingon nga karon nabalik na ang normal nga klase. May kahayag na iyang pangandoy nga mamahimong usa ka piloto sa eroplano. Kay karang matudloan nami sa maestra. Si Hannah Kate Taganili gustong musalmot sa face-to-face classes maong nagpabakuna gyud siya. Maayo ra og malipayon. Wow, ano malipay man gyud ta? Kay nibalik na og face to face. Ang Singsin Elementary School usa lang ni sa 13 ka mga tunghaan diri sa mga mountain barangay Cebu City nga gi-open for face-to-face classes apan target sa DepEd nga mahimong 100% ang opening sa klase sa dili pa motapos ang tuig tingtungha. Sa pagbisita ni Dr. Riamar Angtud, City Schools Division Superintendent, iyang nasaksihan ang kasibot sa mga magtutudlo o mga tinunan alang sa face-to-face classes. Wala may problema kaita nga nigawas. As a matter of fact, nindot man ang feedback from the parents o sa atong mga LGUs. Nalipay jud mi dako sir, no, way kabutangan sa among kalipay. Kung nalipay mi samot jud among mga ginikanan o among mga atong mga estudyante. Kabahin sa minimum health protocol, may mga magtutudlo nga gagiya sa mga bata nga mag-hand washing, mag-body temperature check, pagsuwat sa health form ug dayon adto sa classroom. Imarkahan usab alang sa social distancing ug adunay isolation room kung adunay tinun-an nga mas taas sa kasagaran ang ilang temperatura. Gihangop usab kini sa mga ginikanan. Gipili pud sila daanan na tungod kay katong tool niingon man kinahanglan nga for 2 months walay positive case sa ilang barangay. Nagpasalamat mig dako sa mga teachers sa taga-divisions nga ni bisan man limited face-to-face ta ang atong gi-open karon pero kanang nindot sa mga bata nga nabalik na. Gawa sa elementarya, gibuksan usab ang face-to-face classes sa grade 11 sa Singsin National High School. Nakita jud nato na ganahan jud sila na magsugod na jud ang face-to-face niya with the support sa mga parents. Kabahin lang sila sa 13 ka mga tunghaan nga gitugutan nga mag face-to-face classes. Nang hinaot ang DepEd nga madugangan pa kini kung mas daghan ang magpabakuna. Kauban si Clover Lumayag o Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.